Grabe kahayag ug kaayos ani nga basketball court. Oh, naapay salog nga pastang gwapuha, rabi rice good, hastang pilita. Tumagan pud sa tag-iya nga hastang butana. Ay, complete package, uy. O gusto pa yung mga kadula nga mga disiplinado kayo, ay nana diri nimo makita nga basketball court. Kani di nga basketball court inyo makita mga ka-highlights. Mo di ni siya ang gipanag-iyahan nga basketball court sa Marcis Enterprise. Bag-o pa kay ni siya nga basketball court mga ka-highlights, mo nang dili pa kay ni siya Ilados, Valencia. Maong daw kay kog pasalamat mga ka-highlights. Katagaan ko og usa ka dako nga opportunity nga mo ang pag-video sa ilaha panahon sa tune-up game. Ang dili tungod ni Boss Ayan resulta ang commissioner sa Uncles Basketball Ball Club na di jud ko kasulod diri mga ka-highlights kay exclusive ba jud kay ni siya nga basketball court. Unya kung niabot ta pug ka diri nga part nga video, aw ayo na pug kaulaw og share oy kay mura pud na ato ay kalipay di. Tune up game pud ni sa Team Canoy Ref and Aircon Services versus Team Marcis. Maong gusto ka makita sa ilang mga highlights ani, stay tuned lang ka diha sa atong page kay ato rang i-upload sa dili pa madugay.